Hapon sad. Agi pahinumdum kanato isip mga Katolikong Kristiyanos. Aniya kita karon aron alang sa pagsaulog nining panahon sa ikanapulo upat nga Domingo sa tuig. Diin natong gigahin kining maong adlaw ngadto sa Ginoo. Ini atong panagtigom karon atong pagasaulugon ang reto sa pagkalawat sa masakiton. Ilabi na sa atong igsuon nga si Evelyn. Atong sugdan kini diha sa paghinga. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo maanian ni ining balaya ug sa tanan nga nagpuyo dinhi. Manausab kanimo. Mga kaigsuunan, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa atong pagsaulog niining maong kasaulugan. Kitang tanan. Nagakumbisala ka sa Diyos, nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dakoyamot sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa amniyang bahaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa nang mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay sa matagkaon ninyo niining pan ug sa matag-inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karon magiusa kita sa pag-ampo sa Dios sumala sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo, anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, nunuan, o sa kami sa kadautan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo. Panipamulong lamang ug maayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Ginoo santos nga Amahan, Dios nga makagahom sa tanan. Masaligon kami nga nangamuyo kanimo. Himuha nga ang lawas sa imong anak nga si Hesukristo. Nga nadawat sa migsuon, magdala kaniya ngadto sa walay kinutubang pagkaayo sa una-una ug sa lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalanginan kaunta sa Dios nga Amahan, ayuhon kaunta sa Dios nga Anak, ug hayagan kaunta sa Espiritu Santo. Amen. May hapon pagbalik. Mayong hapon.